Alang sa mga astronomy enthusiasts, usa ka talagsaong event ang total lunar eclipse ugma sa gabii. Apan alang sa uban, nga miilan niini nga bad luck. May unsay gilikayan sa uban nga buhaton atol sa total lunar eclipse ugma. Ses, bisan pa man kung ana-ana kita sa modernong panahon, apan aduna paghihapoy uban nga nisubay sa mga tuo-tuo. Butang nga ato usab kinahanglang respetuhon. Samtang matod sa pag-asa, mula nat og 59 minutes og 24 seconds ang total lunar eclipse nga tumasinati ugma sa gabii. Tulo na kabuan ang gisaba karon ni Jacqueline Generosa, 30 anyos, taga Matumbo Pusok, Lapu-Lapu City. Ug sama sa iyang pagsabak sa iyang first baby nga nasinati usab niadtong higayuna ang total lunar eclipse, magsulob usab siya og itom nga sinina ug di usab siya mogawas sa ilang balay. Ang maong ritual, uto-uto, nasunod ra usab niya sa iyang mga apuhan. Ug bisan ko nagtrabaho na siya karon sa Pag-asa Visayas Regional Services Division, isip liaison officer, musubay gihapon siya sa maong tuo-tuo. Di sad ko katubag jud kay ma'am, pero sa katuhuan mo guna sa katigulangan sa akong lola ug sa akong ma'am. So nisunod ra pod ko kung unsay giing. Kuan jud akong strong belief ma'am kay di pod nako i-risk akong pagmabdos. Kay kutob sa alas 4 sa hapon ang iyang trabaho, iyang gibutyag nga magdali siya pag-uli aron masigurong inigsugod sa lunar eclipse sa alas 4:44 sa hapon, ana-ana siya sa sulod sa ilang balay. Magsulob og itom nga sinina ug mugawas lang sa balay kun mahumana ang total lunar eclipse. Nakuyawan sad ma'am, mahadlok mo gawas kung maglunar. So mo pod akong buhaton karon. Ang total lunar eclipse usa ka astronomical event kundiin mapatung-an sa adlaw ug sa buwan, ang planet Earth o ang atong kalibutan. Tungod niini, matabunan sa kalibutan ang kahayag sa adlaw nga adtuon ta muigo o mubanda sa buwan. Mahitabo kini matag duha ka tuig ug tunga ngadto sa tulo ka tuig. Karong tuiga, mahitabo kini ugma sa gabii, Martes, March 3. Alas 4:44 sa hapon kini musugod og sulod sa penumbra o ang lighter shadow sa Earth o anino sa kalibutan. Pagka alas 5:50 sa hapon, sugod na natong masinati ang partial lunar eclipse. Ug inig-abot sa alas 7:04 sa gabii, mauna ang pagsugod sa total lunar eclipse. Kana by that time na magkita sa nato na musugod na pod, na mo red pod ang atong moon ana. And by 7:34 is makita nato ang maximum totality na gyud niya. Mo na siya ang pinaka-peak. Gitawag usab kining blood moon kay ang puwa nga kolor ang makita inay ang kahayag sa buwan. Inig ka alas 10:25 sa gabii, mugawas na kini sa aniyon sa kalibutan nga nagpasabot nga nahumana usab ang total lunar eclipse. Matod sa Pag-asa, masaksihan ang total lunar eclipse sa halos tanang dapit sa Pilipinas, lakip na dinhi sa Cebu. Luwas ra usab kining tan-awon ug di makadaot sa atong pananaw. Lunar eclipse is actually very safe to view using kana naked eye. And then, if ganahan ta na makakita og more specific details, like the crater sa moon, yung na kay very spectacular phenomena masad na, we can also use equipments like binoculars and telescopes. Samtang kiniusab ang tubag sa Pag-asa sa mga nabalaka nga maghatod og bad luck ang total lunar eclipse. Para sa amo, since we are science-related, para sa ako personally is wala sad ko dili sa kay kumutuo pod ana kay wala pa magutay nakita nga science-based na mga evidences regarding pod sa ana ma'am. Si Jacqueline sayang bahin nang hinaot usab nga respetuhon lang ang unsa may gituhuan sa ilang pamilya. Ses, sa mga buot mo saksi sa total lunar eclipse ugma sa gabii, adunay itanyag nga libreng viewing ang Pag-asa Visayas Regional Services Division gikan sa alas 7 sa gabii hangtod na sa alas 8 sa gabii. Apan ilahang tambag mas maayo nga musayo-sayo kamo pag-adto sugod sa alas 5 sa hapon. Aduna usab sila imontar nga telescope nga libre usab nga magamit. Samtang sa mga buot pagyud nga mas musayo-sayo pa, bukas usab ang ilahang planetarium nga libre. Ug so far, Ses, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Ses? Daghang salamat, Luan May Rondina.